karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Love, lam ng gabi eh. Katug na. Di ko makatulog, Rodel. Sorry. Unsa man? Gusto kang mo inom og gatas? Ayaw na. Maningkamot na lang ko nga makatulog yun. Si Mama Mercy! Ako rin susiyon si Mama. Muubag ko ni mo, Rodel! Rodel, nahilom naman si Mama Mercy. Ako na mo susi niya sa iyong kwarto. Kita laging duha. Annalisa! Uy, maunsa mo ka? Nga mo singgit pa ka? Unsa may mangidam ko? Manoy, lain kay hong damgo. Nga nun lagi? Unsa may damgo ni mo? Ang lalaki sa kwarto ni Madam Mercy. Gusto ko niya pat yun. Unsa to ma? Dunay gusto mo patay nimo? Oh, Rodel, gusto ko niyang patyon. Kinsam sa gusto mo patay ni mo sa imong damgo, ma? Si kinsa ma? Ang akong amahan. Unsa? Nagdamgo ka? Sa imong amahan? Oo. Pero anong misinggit man ka, ma? Magkahadlok ba ang imong daman? Ma, gaano mihilak ka? Unsa man ginang nakita nimo sa imong daman? Gusto lagi ko niyang patyon. Bisa sa kundab ko, bangis lang gihapon siya. Annalisa, ayaw pa da sa kadlok sa mga nakita, day. Hunanaan na lang nga, imo rin yung nahuna, o dili ni tinuod. Naibaw ko nga dili ni tinuod, Manoy. Pero, dili kalikayan nga mahadlok ko sa akong mga makita. Labi na gid karon nga mutanaw na ko ang mga espiritu nga akong makita. Mo ba? Mao na, Manoy. Dili na ko mapugnan ang kahadlok. Kayo unang higayon nga mitutok na ko ang espiritong lalaki. O gusto siya mapasakit na ako. Pero, kinsa mo yun imong nakita sa kwarto ni Madam Mercy? Uwa ko makaila niya. Unang higayon pa to nga nakakita ko niya. Puti ang tanan niyang buhok. Giuba na siya. Pero, ang iyong mga mata, puwa kaayo. Murag nagkayos ka suko. Inom mo na ining tubig, ma. Ambi. Nganong nahadlok mo kasi imong amahan? Sigurado bagyod ka nga akong apuhan ang imong nakita, ma? Unsa may iyang itsura? Puti na ang tanan niyang buhok. Mao nga, maklaro na ang itong nga awm sa iyang duol sa mata. Buhi nga awm. Salbahe siya nga pagkaamahan. Wasi... Ma, nganong mitutok man ka na ako? Ikaw! Nga naman ko, ma. Ikaw ang nakaingon kung nga balik siya. Ma, unsa ko nang imong gipanulti? Ma, wala labot si Sabrina sa nahitabo sa imong daman. May labot siya! Malinawon kinindapita sa wapas siya mo abot sa imong kinabuhi, Rodel. Ma, sorry. Pero gusto kong mutabang ni mo. Gusto ko nga magkasinapot ang tanan din. Dili ta magkasinabot, samtang ni ka pa niining akong panimay. Gusto na, ma. Ayaw inginaan na akong asawa, ma. Rodel, mubalag na lang ko sa tong kwarto. Sabrina, Pasagdi siya, Rodel. ma,
Anong di magid ka makasabot? Minyo na ko, ma. Kasal na mi. Bisan unsa pa'y imong buhaton, ma. Dili namin nimo mahimong buwagon. Dili ka ba na gusto kalinaw ni ining baya, Rodel? Gusto kong kalinaw, ma. Mga dawata si Sabrina nga imong umagad. Good night. Ma'am Sabrina? Oh. Niyan ay mong kape, ma'am, oh. Salamat, Annalisa. May lain pa bang kuwang, ma'am? Annalisa, nahinumdum ka na ba kung kinsa ang lalaki nga imong nakita sa kwarto ni Mama? Uwa pa, ma'am Sabrina. Nahibaw na ba ka nga gidaman si Mama Mercy kagabi? Misinggit siya sa kahatlok. Kanadamgo siya sa iyang amahan. Unsa? Nagdamgo siya? Oh. Sige kuno, ihulakway kuno ang naong sa lalaki nga imong nakita sa iyang kwarto. Ayaw kadlok sa pagsulti, Annalisa. Hinumdumi og maayo ang imong nakita. Sige kuno, ipiyong ang imong mga mata. Kana, ipiyong og maayo. Unsa imong nakita? Puti na ang tanan niyang buhok. Og nagunit siya kutsilyo. Nagatubang kang Madam Mercy pagsugod. Unya, kalit siya milingi na ako. Og ako na unta yung dasmagan. Nahibaw gid ka nga way mahimo batok na tong espiritu. Sige pa dayon. Unsa imong nakita sa iyang naong? May itom nga awam siya dapit sa iyang mata. Dining dapita. Oh. Dili. Naunsa ka, Ma'am Sabrina? Nahibaw na ko kung kinsa ang nakita mo sa kwarto ni Mama Mercy, Annalisa. Kinsa, ma'am? Ang amahan ni Mama Mercy. Unsa? Amahan ni Madam Mercy ako nakita? Oh, mausog ka na ang gihulakoy ni Mama. Ma'am, lain na magyud akong pamati ining baya. Ha? Nahadlo ka na sa mga nagmulto ining baya? Oh, Ma'am Sabrina. Tungod kay makakita na sila nako. Mura sila dunay gustong isulti nako. Annalisa. Kinahanglang mag-amping ang tanang tao ining baya, ma'am. May mga demonyo nga gustong musakop ining baya. O niya unsa may buhato na to ini Ron. Ampot. Uwa ko mahibaw ko nun si buhaton. Kinahanglang mahibaw ta kung unsa gyud nahitabo sa unang panahon sa mga tao ining baya. Ay, nana. Naporma na yung hardin. Mahimo na. Mahimo na ning tamnan niya ng mga buwak nga inyong nakuha sa sunog na bahay. Lo. Unsa man ang akong buhaton karon. Lo. Gidaman na ba kuno si Madam gabi eh? Ay, nahibaw ko. Namati ka lang nila. Oh. Lo, Carding. Wow. Naporma naman na ng garden ni Mama. Nahibaw ka ba kung nga nung nagpahimo og garden si Madam Bessie nga porma og kasing-kasing? Wa. Mao kini ang garden sa Casa Albor 1. Unsa? Casa Albor Uno? Ay, dili. Unsa ng Casa Albor Uno? Amra, talimti ka ni. Carding, nahibaw ka pa bahin sa iyang gipanulti? Wa, ma'am. Kadiyot lang ha. Kinalang sundan ako siya. Nung sa Miss Lulo eh. Mura ang sarig si Madam Mercy. Lolo Elmo. Ay, ma'am. Ay nga, misunod man ka na ako din eh. Lo, imo na ning nabuhian.
Imo na gyud nalitok. Busa kinahanglan imo kong sultihan sa tinuod. Ha? Unsa na ang kasa Albor Uno, lo? Mama, mahimo ba? Dili nilang ka mag-isgot, ana. Ikaw ang naghisgot bahin ining maungan. Unsa ning baya? Nganong naaman ning numero? Lo, ilmo nganong nihilak ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!